Oras, 8 minutos human mulabay. O 5 minutos human mulabay ang alas 8. Taliwala sa atong nasinati ang mga katalagay. Dili pwede pugngan o malangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na mugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan. DEPED, PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. DEPED, PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras ka programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa buntag. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Dinhi sa Radyo Sakto PAGADIAN DXMB FM sa Malindang Broadcasting Network Corporation. DEPED, PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Mga igala, kumusta? Maayong pagpaminaw sa matag usa ka nato ug sa ato usab nga mga kaigsuonan nga ania karon nga kanunay nagamonitor nining ato ang programa sa matag Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes sa alas 8 hangtod sa alas 9 sa buntag. Karon adlaw na usab na sa Huwebes, partner. Yes. It's sa Uno. sa bulan sa July. Yes. It's 2021. Karon, partner, nindot kaayo ang ato ang programa karon tungod kay kauban na gyud nato ang ato ang duha ka mga banggiitan nga mga supervisors, partner. Yes, So, partner. bag-o ni anak, partner, mayong buntag diha kanimo kasi ato sa mga greetings sa ato ang mga pinalangga ang mga haligi sa DEPED. Yes, partner, no? Before nato i-introduce balik ang atong duha ka banggiitan na supervisors, ato ang pagtimbaya sa ato ang mga tigpaminaw karong adlaw. Una niya na ang ato ang Schools Division Superintendent, Dr. Danny Cordova. Good morning nimo diha, sir. Sa ato ang Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Maria Colleen Emeritia. Sa tanan natong mga supervisors, gipanguluhan sa ato ang duha ka chief, Ma'am Maria Diosa Peralta, ato ang CID Chief, o sa ato ang SGOD Chief, Sister Isagani Kabahog, sa tanang mga unit o section heads sa ato ang division office, atong mga kauban nga principals dinhi sa PAGADIAN, both elementary o secondary schools, atong mga teachers nga gakamulo og prepare sa ilahang mga forms karon, no, gapang check sa mga modules. Maayong buntag kaniyo di ana mga ma'am ug sir, sa atong mga kabatan-unan nga nagtiwas pa gyud sa ubang mga modules, hapit na matapos ang ato ang school year. So maayong buntag kaniyo di ana mga langga, no, hinaot nga maayo ra ang inyong pag-accomplish sa inyong modules. So wala mo'y problema, pero na amang galing ayog duha-duha og kontak ang ma'am ug sir kay andam gayud silang mutabang kaninyo. Og sa ato usab nga mga ginikanan nga walay puas nga nagsuporta sa ilahang mga anak, especially sa pagkukuha og uli sa modules o pagtabang sa ilaha sa pag-assist, no, sa pag-accomplish sa ilahang mga modules. Maayong buntag kaninyo di ana mga nanay ug tatay ug sa tanan, no, nga abtan, partner. Yes, partner, no, sa mga principal sa ato ang mga magtutudlo, ilabi mo sa partner sa ato ang mga barangay officials ka kanunay gyud naga-support. Correct. Nga ato ang programa o sa ato mga kabataan dinha sa eskwelahan. So maayong pagpaminaw kaninyong tanan og welcome na usab sa ato ang programa matag Huwebes dinhi focus sa duha ka subject, partner, mao ang English o MAPE. So ato ang dawaton ron, partner, unahon nato pagtimbayang ato ang education program supervisor, partner. Yes, sulaylain sa ato ang English, Dr. Jocelyn Basaya. Ma'am, may buntag kanimo diha. Mayroong buntag sa ato ng kauban mga annual karon, no, may buntag sa pagpasalamat paminaw. Today is another day of learning sa English. We are going to make this fun for you. So ang ato mga estudyante din ha, andam-andam mga grade 7, panawagan na ninyo ang inyong mga classmates, mga textmates, para maminaw sa ato ang lesson karon nga kabuntagon.
this is a very informative lesson nga paghahatag sa ato ang teacher. Good Yes. morning. Yes, thank you very much, ma'am. No, it's just one message away sa atong GC. Ma-inform na ang tanan nga magpaminaw. So, amo ang encourage nga mo comment down below kung kinsa man gani ang naglantaw para makita ni teacher, no? Yes, Kung kinsa ang partner. nagsubay. O naabot tay isa pa ka bisita, partner? Yes, partner. Ang ato yung long-time partner po ni sa ato ang programa, partner. Walay lain kundi ang ato ang Education Program Supervisor, Sir Hubert Patriarca. Sir Bob, maayong buntag diha kanimo, Sir Bob. So may usap-usap sa atong tanan o usap ang atong mga kinikanan, atong mga estudyante karon sa grade 10, manginaw ka po nga maminaw karon adlaw. Ang atong topic karon health and career guidance. Yes, partner. Nindot kayo ron ang ato ang tandem ron, partner. Kompleto. Yes. Kompleto, Ricardos, ang ato ang panagbugno nining ato karong programa karon, partner. So, dili na nato lang ngayon, partner, ang Yes, ato ang partner. radio teacher, Ma'am. Ma'am Basaya. Basaya, malihog big o introduce, ma'am. Okay, good morning once again sa tanan, no? Ang ato ang radio teacher karon kay Teacher 3, nagunit ang position ng Teacher 3 nga nagatudlog karon sa Bungado Sur National High School wing. Graduate siya sa Colton Bachelor of Science in Education, major in English, o graduate siya sa post-education na Doctor of Education. Ang iyang topic sa pag-edukutan karon, making inference from a poem. No? Ang atong radio teacher, si Ma'am Daryl Biton Badlaygan. Yes, Ma'am Biton, welcome sa ato ang programa. Rise and shine! What a pleasant morning we have! Are all our grade 7 students ready to learn today? Nakapamahaw na ba ang tanan? That's great! Today is another episode of learning English in a fun and exciting way. I am grateful. Matag usa. Tone is the attitude the writer takes toward an audience, a subject, or a character. Kini mailhan pinaagi sa mga pulong nga gigamit sa teksto.
malipayon, nagmahay, malaumon, mahadlokon, nakulbaan, nasuya, naguol, naluoy. Kini nagpakita og tone sa usa ka teksto. Mood is the feeling or atmosphere the readers perceive or feel while reading. Kini ang emosyon nga mabati sa magbabasa sa usa ka teksto. Kahadlok, kalipay, kasuya, kalibog, kaguol, mapasalamaton, ug uban pa. Kini ang nagkalain-laing mood sa usa ka teksto. Ug ang ikatulo, imagery. This is an element of the poem that uses words that appeal to senses. Sama sa sight o pananaw, touch o paghikap, sound o pandungog, smell o panimaho, o taste o panlasa. Sama usab nga ang senses naglangkob sa atong pananaw, paghikap, pandungog, panimaho, ug panlasa. Klaro ba? To further illustrate this, maghatag kog examples ug inyong ilhon ang senses nga gigamit sa teksto. Ready? Una, golden petals of the daffodils. Unsay tubag? Sakto, sight o pananaw. Ikaduha, scorching heat of the sun. Unsay tubag? Sakto, touch o pagbati sa paghikap. Another, clapping of hands. Ang tubag? Sound o pandungog. How about sweet scent of papaya? Sakto, smell o panimaho. Last example, sweet strawberry. Unsay tubag? Taste o panlasa. Aduna ba kamoy pangutana o klarifikasyon mahitungod sa senses? Kung wala, we will proceed to making or giving inference from a poem. Akong sublion, to infer ideas from a poem, we need to consider three elements: tone, mood, and imagery. Aduna ako'y pagabasahon nga poem o tula nga nag-uluhan My Neighbor by Ricaredo de Metilio. Apan sa dili pa nako kini basahon, ato una nga sabton ang mga pulo nga atong mahinagbo dinhi niini nga tula aron mas sayon ug dali nato kini nga masabtan. Gamit ang inyong ballpen o papel, take note of these words found in this poem. Isulat ang hubad binisaya ni Ili. Let us define first or give meaning to some of the unfamiliar words in the poem. Unang pulong, interlopers. Kini nagkahulugan nga mga hilabtanon. Ikaduha, ang pulong nga thieves o mga kawatan. Ikatulo, Jimmy nga nagkahulugan og pagpangligwat. Ikalima, snitch nga nagkahulugan og sumbongero. Sunod, strand nga nagkahulugan og nagkatag. Ikaunom, intrusion nga nagkahulugan pwersahan nga pagsulod. Ikapito, curiosity nga nagkahulugan pagka maosisaon. And lastly, ang pulong nga tumble o malumpag o mahagbong. Dili nato kalimtan ang mga pulo nga atong gihatagan og translation sa Bisaya, ha? Now,
that we have unlocked the meaning of these words, sure gyud ko nga mas madali ninyong masabtan kining akong pagabasahon nga tula. Agi o giya samtang ako nagbasa sa tula, angay usab ninyong hinumduman kining mga guide questions. First, why did the neighbor build high walls around his residence? Second, how would you describe the neighbor's attitude toward others? Third, is it right for the neighbor to build high walls around his house? And what forced him to do so? Fourth, how did the people react on the action of the neighbor? Fifth and last, despite high walls and tall gate, what did the narrator discover? Those are your guide questions as we go along with the poem. Are you now ready? Yes! Very good. Now, sit properly and listen intently. My neighbor, being well-to-do, bought years ago a lot and a house, and build high walls as if to say, all interlopers keep out. It's true thieves, jimitors, and snitch what usable lies strewn about. So, it is right. My neighbor blocks suspect intrusion to his house. Now, all the urchins shy, the cold toll gate that guard the ripe fruits from their slings. Still, I can't keep my curiosity to trespass slyly with a peek. So, know how each lush flower bed is sprayed by hoses in the sun. And guess, when roses scent the air or drop their petals on the grass, I know too that my neighbor's girl who stands beneath her yaya's hand looks longingly beyond the gate, where my boy tumble in the sun. My Neighbor by Ricaredo Demetilio. Did you like the poem? Yes! Excellent! Now, we will check your comprehension o pagsabot sa tula pinaagi sa pagtubag sa mga pangutana kabahin niini. Atong tukion ang mga musunod nga pangutana kabahin sa tula. First, why did the neighbor build high walls around his residence? Ngano nagtukod man og taas nga pader ang silingan palibot sa iyang Pinoy-anan? Yes. Aron walay mga interlopers o mga hilabtanon nga makasulod sa ilang Pinoy-anan. Ikaduhang pangutana. How would you describe the neighbor's attitude toward others? Unsaon nimo paghulagway ang kinaiya sa silingan padulong sa ubang tawo? Base sa tula, atong ma-infer o masabtan nga kini nga silingan sigurista og dili gusto maduulan ang ilang panimalay. Naaba mo'y kaila nga ingon ani og pamatasan? Unsa nga linya sa tula ang nagpamatuod niini? Mao kini. And built high walls as if to say, all interlopers keep out. Third question. Is it right for the neighbor to build high walls around his house? And what forced him to do so? Sakto ba nga nagtukod og taas nga pader ang silingan palibot sa iyang Pinoy-anan? Kini usa ka pangutana nga nagtangag og lain-laing tubag. Dili man dautan nga i-secure atong panimalay, di ba? Pinaagi sa pagtukod og taas nga bakod aron dili makasulod ang mga kawatan. Kini usa ka proteksyon batok sa mga daotang tawo. Pero
Dautan kung dili na lang pud ta makighigala sa atong mga silingan. Nindot pud nga daghan tag higala, hilabi na sa atong komunidad. Uyon ba kamo niini? Fourth question. How did the people react on the action of the neighbor? Unsa may reaksyon sa mga tawo sa gibuhat sa ilang silingan? Atong makita sa tula nga ang mga tawo na curious, unag maosisaon. Kung unsay naa sa luyo sa taas nga bakod o gusto nilang mulili aron makita ang nasa sulod. Ikalimang pangutana. Despite high walls and tall gate, what did the narrator discover? Lindot ni nga pangutana. The narrator discovered that inside the high walls and gate is a flower bed of roses. Adunay mga bulak nga rosas. Nasabdan ba ang tula? Ug aron mapalalom pa inyong pagsabot sa kinauyukan sa tula, atong i-identify ang tone, mood, ug imagery nga atong makita sa tula nga My Neighbor. Atong balikan ang mga linya sa tula. To identify the tone of the poem, let us identify the words from the poem that may suggest feeling of the author. Unsa ang mga pulong nga nagpakita sa emosyon o pagbati sa manunulat? Ang mga pulong nga curiosity, slyly, trespass, and peak nagpakita kung unsa ang tone sa tula. To point out the mood of the poem, what have you felt while reading or listening to the poem? Unsay inyong gibati samtang nagbasa o naminaw sa tula? Nibati ba kamo og kalipay, kaguol, kalagot, kahinam, kasuya, o kaluya? Ang mood magdepende sa nagbasa. Matag usa adunay nagkadaiyang pagbati base sa iyang nasabtan sa tula. This is what we mean by mood, and this is dependent on the person reading the poem or text. Now let's take into the imagery o mga hulagway sa tula. As mentioned earlier, imagery are words that appeal to the senses, which include sight, touch, sound, smell, and taste. Adunay mga linya sa tula nga nagpakita og hulagway. First, lush flower bed is sprayed by hoses in the sun. This line shows imagery of sight o pananaw tungod kay makita man sa atong mga mata ang mga bulak. Inyo ba kining nahinagbo samtang kamo naminaw sa atong gibasa? Very good! Second, ripe fruits from their slings. This line shows imagery of sight. Ang pulong nga ripe o hinog appeals to the sense of sight. Third, ang linya nga roses scent the air. This line shows imagery of smell tungod sa pulong nga scent. Fourth, ang linya nga roses drop their petals on the grass. This line shows imagery of touch o paghikap. Lastly, ang linya nga the boy tumble in the sun. This line shows imagery of sound o tingog. Ang pulong nga tumble nagpakita og panghitabo nga atong madungog. Klaro na ba ang concept o konsepto sa pag-identify sa tone, mood ug imagery sa usa ka teksto o tula? All these three elements are important in making inference. Unsa gani ang buot ipasabot sa inference or making inference? Correct! Making an inference involves using what you know
o ang imong previous knowledge to make a guess o pagtagna about what you don't know. It is also synonymous to reading between lines. Reading between the lines, usa ka idioma or idiomatic expression nga nagpasabot og pagbasa sa teksto nga adunay pagsabot sa tinuod nga kahulugan ug dili lamang ang iyang literal nga kahulugan. Inference are words that mean conclusion or judgment. When you infer ideas from a text, ikaw maghatag sa imong kaugalingong konklusyon, paghukom, base sa mga pulong nga gigamit sa tagasulat, sa teksto o tula. To further hone your knowledge on the use of tone, mood, and imagery in making inference, let us point out other vital ideas that the poem contains. Kini nga mga ideya makatabang sa paghimo og inference kabahin sa tula. Alright. Is the daughter of the well-to-do neighbor happy? Malipayon ba ang babayeng anak sa dato nga silingan? No. Because it is happier if she has friends or playmates in the neighborhood. Do you agree with this? Yes. Kay lahi ra gayud kung aduna kitay higala. Malipayon ang tawo nga daghan og higala. What does the poem teach us? Unsa may leksyon nga atong makutlo gikan sa tula? Now, this is higher thinking skill. Ang atong mga higala adunay kontribusyon sa atong kinabuhi. As the saying goes, no man is an island. Uyon ba kamo niini? Very good. Ang atong mga tinuod nga higala magahatag kanato og kalipay sa panahon nga aduna kitay mga problema. Sila motabang kanato sa panahon sa kalisdanan o kapit-os sa kinabuhi. Hence, if you have just one or two real friends, then you are already blessed tungod kay talagsauna lang ang higala nga muunong kanato. Kinsa ba kaninyo ang walay higala? I believe each one has friends. Andam ka na ba sa musunod nga pangutana? Okay, kung andam na, mao kini ang pangutana. How do you differentiate the lifestyle of the neighbor's daughter from that of the boys? Unsa may kalahian sa estilo sa kinabuhi niining babayeng anak sa dato ug ang mga batang lalaki? Alright, the neighbor's daughter is sad while the boys are much happier. Kini tungod kay ang batang babayi walay kadula, samtang ang mga batang lalaki malipayong nagdula-dula sa gawas sa ilang panimalay. When we were kids, it is more enjoyable to play with other kids out in the sun. Agree? Yes! Now, what is the mood of the poem? To answer this, you need to use your judgment based on the lines of the poem. The mood of the poem is sad. Why? You see, the neighbor who built high walls and gate around his house has no friends. Friends are important. They add color to our life. Thumbs up ba kita niini? Okay. To top it all, there are three elements that are used to infer ideas from a poem: tone, mood, and imagery. Tone is the attitude the writer takes toward an audience, a subject, or a character. This is conveyed through the writer's choice of words and details. Mood is the feeling of atmosphere the readers perceive or feel while reading. This is dependent on the reader o nakadepende sa nagbasa. And the third element is imagery. This refers to words that appeal to the senses: sight, touch, sound, smell, and taste. Readers who make inference use the clues in the text along with their own experience
to help them figure out what is directly said, making the text personal and memorable. Ang paghimog inference sa usa ka teksto o bisan sa usa ka sitwasyon is influenced by one's experiences in life. Tungod ni ini, kinahanglan nga dili kita magpataka og conclude or judge sa usa ka sitwasyon nga atong nakita. That ends our lesson for today. What a fruitful discussion. I hope that you have learned something and that you will apply those learnings in real life situation. Thank you very much for learning with me today. Bisan nakasinati kita aning pandemya, padayon sa inyong pagtuon sa subject ng English pinaagi sa pagpaminaw sa atong programa, DEPED PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan, pagpalambo sa salabutan, pinaagi sa kahanginan. Kada Webes, alas 8 hangtod alas 9 sa buntag. This has been Teacher Daryl, your radio teacher, making English easy and fun for you. Good day, keep safe everyone, God bless you. Congratulations ma'am sa imong manindot og perdi ka komprehensibong discussion. Ma'am G, ato akin ni karon Ma'am G nga mga tagtabang sa ato ang education program supervisor. Oo, so karon maminaw kita sa atong education program supervisor, Ma'am Basaya alang sa iyang ikadugang ni atong gi-present nga nindot kay nga lesson no ni Ma'am Daryl. Ma'am? Thank you kaayo no. Ma'am Daryl, once again congratulations sa dito kaayo nga pag-deliver sa atong lesson nga making inferences. Importante kaayo nga itong mga kamatakunan, makaibalo din ang pag-imo sa inference because ma-apply nila sa pagbasa nila sa ilahang mga different text, no? This is also in relation to their previous knowledge, helping them to make an inference and understand what they are reading. So, binisaya pa, kaning inference is panghap anticipation. So, importante kaya nga kabalo ang atong mga bata mag-anticipate para makita nila ang naa sa unahan. Correct. Kung naa man galing di maayo sa unahan, no, sa ilang pag-apply unya ni ini nga skill sa ilang kinabuhi, kung na pwede maayo makita sa unahan, makabalo na sila unsaon paglikay o unsaon baka pagsoldaan. Correct. No? So, this is a very important skill para sa itong mga high school, especially sa grade 7. No? Ang kanyang paghimo sa kanyang inferences, it has to involve kanang reading between the lines ba? No? Reading beyond what is written in the text para mas masabtan yun. Dili lang literal nga meaning sa pagka-istorya, no? Kung dili appeal ang pagsabot ni on the deeper level sa understanding. So, congratulations sa ato ang mga bata nga na-master karon ang ilahang skill of inferencing. Yes, auto partner no, congratulations kang Ma'am Daryl sa Zamboanga del Sur National High School. O karon partner, ang ato ang ikaduha partner nga subject mao kini ang MAPE partner no. Nakauban man gid nato ang ato ang education program supervisor nga in charge sa MAPE ato karon nga dawaton Sir Bob asa ni gikan og kinsa kini nga mao nga teacher nga ang ato ang makatabang sa atong mga kabataan ug ginikanan. Ang ato radio teacher karon sa MAPE, teacher 3 kini sa PAGADIAN City National Comprehensive High School. Yes. So, ang topic karon ay tungkol sa pagplano sa health career. Registered then, executive then. Yes, Sir Bob. So, gikan ni sa Comprehensive National High School, Sir Bob. So, kining teacher pod partner no, og makita ginato nga nindot kaayo og grabe gid pagka-porsigido sa iyahang yun nga trabaho. So, dili na nato lang ngayon partner atong dawaton ang ato ang radio teacher gikan sa Comprehensive National High School.
partner na igamin technical partner no. Yes. Ato ang gikan diha sa ato ang technical department partner. So sa ato karon partner nindot gyud kaayo ang ato ang Department of Education dinhi sa PAGADIAN City partner tungod kay ang ato ang mga education program supervisor partner no naga-monitor gyud kanunay Correct. sa ilahang mga kabataan. So sa graduation na to partner, incoming graduation, unsa may imuhang nakita partner nga mga advantages o mga disadvantages karon Oh, partner? busy kayo ang mga eskwelahan karon partner no in preparation sa ato ang virtual na graduation ceremony sa atong kinder, grade 6, grade 10 o grade 12. So kani lamang sila no ang naay ceremony karon. So hinaot na mina atong mga ginikanan nga ang ato ang tagaan og recognition kaning lang mga bataa. So katong mga laing grades nga wala na mention, dili na to nato sa sila kuanan kay lisod kaayo partner ang panahon no. Pero galing we recognize all the effort of our students. So we recognize how hard they work despite kaning pandemic nga ato ang sagubang karon. Yes, partner. So ang ato pong mga education program supervisor, grabe gud ang ilahang monitoring gud partner no. Correct. So no? Ma'am Ann, unsa may imuha karon Ma'am Ann nga nakita gyud sa ato arong mga eskwelahan Ma'am Ann? So far sa pagkakaroon, kadayon ang atong pag-follow up no sa atong mga principals and teachers sa distribution sa modules. Kaya ang uban tungod sa mga lockdown na mabilin ang nawala sa schedule ba. Yes. Ang atong i-encourage ang atong mga schools nga katong mga nag-lockdown especially nga hindi mag-distribute sila sa ilang mga modules, ilang po nila pasubrahan og hatag og daghan. Correct, Oo. correct. Duha-duha lang siguro gino, duha-duha lang kasi manag, duha-duha ka modules lang pod pagbalik na nila no kay o ito ka subject or walo ka subject then tagduha ka module 16 na ka po tagaan atong tulo or upat Daghan na kaayo. na kayo basin maliring na ni atong mga estudyante. Oo. So diha focus ato ang kuan sa pagkakaroon na atong mag-follow up sa mga schools. Kami nga mga EPS, Education Program Supervisors, dili na ang among subject ang focus, kundi ating staff ang pag-monitor in partnership with our PSDS, in support with our PSDS. Kasi sila man yun ang nag-hold sa management sa mga schools. So, in ana, no, surrogate supervisor, kami nga mga EPS, nagtabang yung follow-up sa amo ang mga surrogate schools. Naman yung mga assignments ng mga schools. Yes. So isip mga school heads no mapasalamaton gyud mi sa among mga supervisors kay sila gyud pud ang naga-remind sa amo ang mga dapat nga pason, buhaton para mahatag gyud ang unsay gi-deserve sa atong mga kabatan-unan. So naay mga schools nga naghatag og 2 weeks kay aron pud malimit nila ang entrance sa mga parents sa school no. Ang contact ba nato sa parents ug teachers dili pud magsigig pliti ni atong magginikahan kay ang uban ng mga parents mo good partner lagyo kay gipuy-an gawas ning syudad no napay gawas ning atong probinsya nga mga estudyante namo nga maglisod in tawon labi na sa pamiliti. So mauna nga at least limited pod siya. Pero 2 weeks time pod nila iuli man ang module. Dili pod sila gipugos nga iuli din sunod semana ang katong times 2 nga modules no. Luoy pod. Sila lang yung paningkamutan kung answer. Correct. Kasi paningkamot og dula og ML. Lagi. Ang mata og dinula og ML man di ay dili man dai nag-answer sa module. Tingnan siray na sa module, mayroon na dayon na ay lisod kaayo. Yes. Napay COD ma'am. Ang COD sa mga bata Call of Duty. Pero ang COD ni Mami kay cash on delivery. Bitaw oy, kanang importante gyud no sakto tong giingon ni Ma'am nga maningkamot gyud in taon ang mga bata nga bisan pa na pandemya, dili nato sayangon ang panahon no nga magkat-on ta. So let's make it a point nga every day is an opportunity to learn no. Even a new skill kay naara man tas balay. Yes, partner, no? Ug ang ato ang ganing mga officialis there is DEPED partner. Yes. Kanunay gid in taon sila naga-monitor unsa na ba nga module ang inyong gi-distribute karon. Mga updates gid kanunay partner, no? O gani nakita nato nga sa ato ang mga GC partner, sa ato ang mga education program supervisor. Grabe yung pusot-pusot ang ilahang mga unsa may dagan sa module karon, unsa naman nga module gi-release, unsa naman gapuha. Kana mga ginikanan, kanang inyohang mga gipanghimo karon dili gina mamahimong wala gyoy. Ingon ta gani nga action nga gibuhat ang ato ang mga opisyalis diha sa DEPED. Especially ma'am no diha sa ato ang CID chief ma'am Ann, kay kamo maginoswito kay diha Ma'am Ann. Kani atong CID chief walay pagkakapoy ni siya no. Correct. Indefatigable. So daghan kayo sa mga plano, daghan sa og mga bulukhaton
Bisan gani og naka-day off or dili day off kani naka-work from home, na work in the office gihapon man. Oo. Wa nagyoy ko andon ma'am Kay ano. na daghan tag-iapas magud nga trabaho, no? Oh, Isod. Tagi-apat nga trabaho karon walang magsinabangay lang gitang tanan no, magsinabdanay lang gitang tanan labi na ning atong mga kabataan nga maoy nag-answer sa ilang mga modules kanang maningkamot lang gid ta og tabot sa atong modules maningkamot ta og kanang bang makita ta og pamaagi ba dili lang pud nato nga basta na nagiuli nga walay answer no kamo ni uban sa uban nga mga schools Ngalan ra, ma'am. may mga ngalan ra ibutang mga answer in taon mga bata digatuhan sa gobyerno ang inyong mga modules Mahal kaayo. Tigad lalim. Naasa kung kabalo man ta mo aspas sa motifis sa tong cellphone sa atong paglula og ML o gusto pa ng mga lula Minecraft o iban pa ng mga lula paspas punta sa ato ang mga cellphone gamit sa Google Correct. para mas masabtan nato ang mga leksyon nga naa sa atong module kay dili lalim ang pag-prepare anak ng mga module dili lalim ang paghago anak no sa mga maestra nga Correct. anak ng mga module labi na ang kwarta nga gi-budget sa printing ana. Ang uban gani nga wala pa naabtan og mga modules ang mga principal, ang mga maestra intawon naningkamot ug maayo og source out kung asa makapanguha og ganing mga budget Yes. printahan, mga o nadungog sa nato sa itong mga fields no, sa mga reporting sa mga principal na usahan ma-delay sila o distribute sila mga modules tungod kay nangaguba na intawon ang Tinuod. Tinuod jud na. Guba na gyud ang mga printers. So makita gid po nato ma'am ano nga ang mga magtutudlo ma'am ingon pa ganin ning gasto gid sila mga kaugalingon ko o sa kaugalingong bulsa. Aron jud mahatag ni nga mga modules. So mao gid ang mga ginikanan mga kabataan. Kaayo para sa mga maestra na iuli ang module Na wala wise. Correct. Yes, So ang mga bata nga maglisod og answer ay lang pud mo kaulaw og message ni ma'am og sir, i-text baka ha, i-PM no nga kanang ma'am tabangi ko aning dapita sa assessment ma'am di man ko kasabot sa instruction or ani nga number no. Then si teacher pod ato pong lantawon ang mensahe sa atong mga bata sa moingon po si teacher ma'am daghan man gud kay mensahe sa messenger nga tabunan ang uban. So siguro regular lang siguro nga checking sa ato ang mga messages kay ang atong mga bata gyud kinahanglan gyud sila og dakong gugma pagsabot no lugway sa atong pasensya karong panahon na mo na akong gina-emphasize gyud. sa pasensya kay kining atong mga bata gani ginaaba atong atubangan nga magmustra gyud tag maayo. Correct. Pag dili makasabot ko turon pag manggali nato. Mm. Unya karon na banuon nga sila na lang gyud magmuok-muok og basa og understand sa ilahang module mo na kung tako sad kaayo og responsibility ang mga bata. Yes, partner no. Ubanan po sa mga kugis mga ginikanan kay pananglitan gyud pod og di gyud pod mo support ning ato ang mga magpasagad lang po ning mga ginikanan sa ilaha pong mga anak luoy kay mga anak. Lagi. Swerte itong na ay mga learning facilitator sa balay, no? Kanang mama baka or igsuon nga maka-assist. Pero luoy po itong wala gi maka-assist nami mga working students partner nga nagpuyo lang po sa ilang mga kailaw. Uban pa rin tin. Nisod po no nga sa ilaha pang amo mga tabang luoy, no? Pero sige lang, no? Among gi-emphasize sa even sa senior high nga mukuha og partner ba murag tutor-tuting kuan mentoring system bitaw buddy system amuan ang encourage man ang mga teachers to do that. Yes, partner. So karon partner na ana gyud nasolbad na gyud ning ato ang problema partner technical gamay. So mga ginikanan mga kabataan andam og ato ang dawaton ang ato ang radio teacher karon. Maayong adlaw sa mga grade 10 nga naminaw karon sa atong programa Pagpalambot sa Kalutan Pinaagi sa Kahanginan. Ako ang inyong mati teacher karong adlaw, Sir Ezekiel Glenn. Habang taligin pa nato sugdan ang atong leksyon, atong i-review ang atong natunan sa miaging leksyon. Kuha og abrihi ang imong modules sa page 4. Atong answeran ang concept mapping. Nakita na ba nimo ang concept mapping? Maayong adlaw sa mga grade 10 nga naminaw karon sa atong programa Pagpalambo sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan. Ako ang inyong math teacher karong adlaw, Sir Ezekiel Glenn.
Apan sa dili pa nato sugdan ang atong leksyon, atong i-review ang atong natunan sa miaging leksyon. Kuha og abrihi ang imong module sa page 4. Atong anseran ang concept mapping. Nakita na ba nimo ang concept mapping? Good. Adunay health career sulod sa lingin ug mga kahon palibot sa health career. Sulod sa kahon, isulat ang mga words na related sa health career sama sa doctor. Akong balikon, sulod sa kahon, isulat ang mga words na related sa health career sama sa doctor. Ang siri kini sulod lamang sa usa ka minuto. 1 minute starts now. Let's check. Ang mga butang na related sa health career mao ang doctors, first aid, diseases, health workers, health centers, hospital, nurse, medicine, ug uban pa. Alang sa atong leksyon ning adlaw mahitungod sa pagplano sa panginabuhi sa natad sa health from planning for a health career, ang siri ang Activity 1, Exploring Careers in the Health Field sa page 5 sa imong module. Nakita na ba nimo activity? Good! Sa letter A, adunay 5 scrambled words. I-arrange ang mga letra sa scrambled words ug isulat ang imong answer sa pikas column. Akong balikon, i-arrange ang mga letra sa scrambled words ug isulat ang imong answer sa pikas column. Ang siri kini sulod lamang sa usa ka minuto. 1 minute starts now. Let's check. Number 1, audiologist. Number 2, midwife. Number 3, nurse. Number 4, paramedic. Number 5, pharmacist. I hope nakuha ka ng answer. Karon matuta sa letter B sa activity 1. Adunay drawing sa nagkalain-laing mga health professional. Hinganli ang matag usa ug isulat ang imong answer sulod sa kahon. Akong balikon, hinganli ang matag usa ug isulat ang imong answer sulod sa kahon. Ang siri kini sulod lamang sa usa ka minuto. 1 minute starts now. Let's check. Number 1, nurse. Number 2, caregiver. Number 3, dentist. Number 4, doctor. Number 5, radiographer or rad tech. Number 6, medical technologist. Number 7, pharmacist. I hope nakuha ito ng answer. Karon atong tun-an kung unsa ning career, panginabuhi, kon profesyon. Ang career, panginabuhi, kon profesyon, nagkinahanglan o pagbansay kon training. Ang matag estudyante sama nimo, kinahanglan na mahimong hanas sa iyang napilian nga career. Panginabuhi, kon profesyon sa healthcare services. Apil na niini ang pagpakiguban sa trabaho, legal and ethical responsibilities, kultura sa industriya, problem solving, decision making, o pag-manage sa imong kaugalingon. Kinahanglan usab nga masukod una nimo kung makamauba ka og unsa mga problema na imong ma-encounter. Susiya pag-ayo ang nagkalain-laing career option kung pilianan aron mahibaw-an kung unsa ang angay nimo o kung nakuba sab ang oportunidad sa maong career option. Unsay components o pamaagi sa paghimog health career plan? Number 1, self-assessment. Ibaluwi kung unsang butanga na dali lang para nimo pinaagi sa pagsusi sa kaugalingon kung self-assessment. Number 2, career exploration. Sulahi ang nagkalain-laing career o work environment pinaagi sa pagsalmot sa career fairs, online research, meetings, internships, alumni connection, o professional resources. Number 3, decision making. Sa pagpili, sa dili pa ka mo decide sa career na angay nimo, pagtimbang-timbang una o ipagamay ang imong pilianan pinaagi sa paglista sa pro and cons kung mga kaayuhan o disbentaha
pagtandi-tandi kung unsa mga butana nga makamao ka o ang imong interes. Ug unya, mamili ka kung unsang career ang makatuman sa imong mga tinguha sa unahan. Number 4. Plan of action. Pagplano sa imong mga tinguha na makabot sa sab nimo ug i-organize imong mga tinguha sa gagmay mga ang-ang. Unsay buhaton sa matag-ang-ang, mangita kung kinsay pwedeng makatabang o makahatag sa imong kinahanglan o kanunay mag-review o magpahaom sa imong plano. Atong balikon, mao kini ang pamagi sa paghimog health career plan. Number 1, self-assessment. Number 2, career exploration. Number 3, decision making. And number 4, plan of action. Naibalo na ka sa pamaagi sa paghimog health career plan. Atong sulayan imong kahibalo pinagi sa pag-answer sa Activity 1, My Health Career Plan, na naa sa page 8 sa imong module. Nakita na ba nimo ang activity? Good! Kini mao ang imong health career plan. Ang sili ang mga questions sa kada step gikan sa self-assessment hangtod sa my plan of action. Sa assessment, what are my skills and interests? Unsang mga butana na makamao ko ug interesado ko sa pagbuhat? Career exploration. What health careers do I want to explore? Unsang mga health careers na gusto ko mahibaluan? What will I do to explore the different health careers? Unsay pagabuhaton ko aron mahibaluan ang nagkalain-laing health careers? Decision making. What health career will I choose based on my skills and interests? Tumala sa mga butang na makamao ko o sa akong interes, unsa nga health career ang akong pagapilion? What do I need to consider? Unsa mga butang na angay na akong timbang-timbangon? And lastly, my plan of action. What will I do to meet the goal? Unsay pagabuhaton ko aron makabot ang akong mga tinguha? Ang siri kini sulod lamang sa 3 ka minuto. 3 minutes starts now. Self-assessment. What are my skills and interests? Kung sa mga butana na makamao ko o interesado ko sa pagbuhat. Career exploration. What health careers do I want to explore? Unsang mga health career na gusto kong mahibaluan? What will I do to explore the different health careers? Unsay pagabuhaton ko aron mahibaluan ang nagkalain-laing health careers? Decision making. What health career will I choose based on my skills and interests? Tumala sa mga butang na makamao ko o sa akong interest, unsa nga health career ang akong pagapilion? What do I need to consider? Unsa mga butang na angay na akong timbang-timbangon? And lastly, my plan of action. What will I do to meet my goals? Unsay pagabuhaton ko aron makabot akong mga tinguha? Ug dinhi na human ang atong pagtuon sa atong leksyon mahitungod sa pagplano sa panginabuhi sa natad sa health kung planning for a health career. Congratulations! Ako nalipay nga ikaw nakakatun og dugang kahibalo sa Maki 10 Health o nadala o makini mahimong mapuslanon sa imong kinabuhi. Ilabi na sa paghimong desisyon kung unsa na health career ang imong pagapilion. Atong i-apply kini sa atong mosunod na mga activity. Sa page 10, kumplituha ang mga mosunod na mga statement. Nakita na ba nimo kini? Good! Tumpay kini nga mga statement. I learned that. I understand that. I will choose. I will plan my. I will promote. Akong balikon, tumpay kini nga mga statement. I learned that. I understand. I will choose. I will plan my. I will promote. Akong balikon, tumpay kini nga mga statement. I learned that. I understand. I will choose. I will plan my. I will promote. Ang siri kini sulod lamang sa usa ka minuto. 1 minute starts now.
Alang sa atong next activity, abrihi ang imong module sa page 12 ug ang siri Activity 2, My Future Career. Nakita na ba nimo activity? Good! Sumpay ang sunod nga mga statement. Sa cloud, when I grow up, I want to be a... The heart, I am choosing this career because... O sa bubble, I want to buy... Akong balikon, sa cloud, when I grow up, I want to be a... The heart, I am choosing this career because... O sa bubble, I might want to buy... Ang sili kini sulod lamang sa usa ka minuto. 1 minute starts now. Sa atong leksyon karong adlaw, atong natun-an kung unsa ang health career. Health career options o mga pamaagi sa pagpili sa imong health career. Number 1, self-assessment kung pagsusi sa imong kaugalingon. Number 2, career exploration kung paghibalag sa nagkalain-laing career. Number 3, decision-making kung paghimog desisyon. O number 4, plan of action kung pagplano sa pagkabot ninyo. Ready na ba ka sa atong quiz karong adlaw? Good! Alang sa atong quiz, abrihi ang imong module sa page 13. Nakita na ba nimo ang quiz? Good! Sa unang bahin sa quiz, items 1 to 5, basahan ang questions o isulat lamang ang letra sa imong answer sa space tapat sa number. Akong balikon, sa items 1 to 5, basahan ang questions o isulat lamang ang letra sa imong answer sa space tapat sa number. Ang siri kini sulod lamang sa 2 ka minuto. 2 minutes starts now. O dinhi natapos ang atong leksyon sa Mapi 10 Health. Sa dili pa nini submit ay imong answer sa quiz or activities, bali kapag tanaw kung naka-answer ba ka sa tanan nga atong gihimo karong adlaw. Ayaw kalimot, ihatag kini sa inyong teacher sa adlaw magitakda sa pag-submit nini. Ako nang hinaut, nakakat-o ng matag usa sa atong leksyon karong adlaw. Alang sa dugang kasayuran mga pangutana o clarifications about sa atong leksyon karong adlaw sa Health 10, mahimong mo text o message sa inyong teachers via Facebook Messenger. Till next time, ako ang inyong teacher sa kahanginan, Sir Ezekiel Glenn sa atong programa. Pagpalambo sa salabutan, pinaagi sa kahanginan na gaingon, health is wealth, stay safe, stay home, #say no to stress. Maayong adlaw. Maayong adlaw sa mga grade 10 nga naminaw karon sa atong programa Pagpalambo sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan. Ako ang inyong Mapi teacher karong adlaw, Sir Ezekiel Glenn. Apan sa dili pa nato sugdan ang atong leksyon, atong i-review ang atong natunan sa miaging leksyon. Kuha og abrihi ang imong modules sa page 4. Atong anseran ang concept mapping. Nakita na ba nimo ang concept mapping? Good! Adunay health career sulod sa lingin o mga kahon palibot sa health career. Sulod sa kahon, isulat ang mga words na related sa health career sama sa doctor. Akong balikon, sulod sa kahon, isulat ang mga words na related sa health career sama sa doctor. Ang siri kini sulod lamang sa usa ka minuto. 1 minute starts now. Let's check. Ang mga butang na related sa health career mao ang doctors, first aid, diseases, Yes. health workers, health centers, hospital, nurse, medicine, ug uban pa. Alang sa atong leksyon ning adlaw mahitungod sa pagplano sa panginabuhi sa natad sa health, when planning for a health career, ang siri ang activity 1. Pagtudlo o sa iyahang pag-share sa iyang knowledge din sa kahanginan. Okay, congratulations Mr. Ezekiel Glenn.
students kapag discuss din niya sa ato ang topic karon o siya kung discuss ang component o pamaagi sa paghimo o health career plan, no? O ini ang main topic yun niya, no? So iyang i-discuss ang upat ka component nato sa health career plan. So number 1, we have the self-assessment. So pagsusi sa kaugmaon sa matag estudyante, no? Number 2, career exploration. Number 3, decision making. Kung sa career nga path sa bata dito sa mga estudyante. O ang ikaupat, plan of action. Correct. So mahimundong ko ang Dong sa atuang values na Yes. pag bulan na gali si February na sila career kuha na to, career guidance. Career guidance. No? O bukan po sa ubang mga high sa mga eskwelahan, no? Mga kwanto sa eskwelahan, sa mga junior high, ilan na dahil i-baligya ang ilang mga unsa ilang ang mga i-offer ng mga kuha nila sa eskwelahan. Yes. So nindot kaayo Sir Bob, no, ang imuhag yung maayong pagkapili ni partner, Yes. no? So kini pud nga magtutudlo partner. Naingon bagay nato na nga kana bang sakto na bagyod og pagkabaid. No? Kay magkadugay man gud ta sa DEPED partner, no, murag nagkahait ba. Ingon ana po nang murag Magka-sharp. nagkahait ang abilidad sa ato ang mga magtutudlo. So bueno partner, medyo wa naman gid tay oras ani partner, no? Yes. Dali ra kayo. Dali ra kay partner. Ato na lang paon ang ato ang concluding statement sa ato ang mga education program supervisor. Magsugod ta partner. Yes, sa ato ang education program supervisor sa English kay Ma'am Joselian Basaya, ma'am. Once again, daghan kayo salamat. Ngayon, no, mga kauban sa pagkita. Salamat sa mga binikanan, sa aporta sa mga kanakan. Padayon ang atong pagtuon sunod semana, the same time, the same day. Sunod ng Webes, nakita ng pagkita. O padayon atong pagtuon next week. Grade 8 na po ang atong itako. Grade 8, English. Ato ang teacher, ang diva o guwapa, si Ma'am Dayan Amtig. Good. Ang atong amiga. Thank you very much, Ma'am Ann, no? Ato nang abangan, sir, si Ma'am Dayan. Yeah. O, Sir Hubert. Ako pong ipasalamatan kayo mo ang mga bata na rin sa Christian, kaninaw, upang sa ilang mga o sa next week na po, grade 10 lang niya punta, physical education, ang atong radio teacher, si Carlo Canoy. Yes, partner. Yes, partner, no. So nindot pug kay ni ato ang bantayan og ato ang atingan ang ato ang mga radio teacher incoming partner sa sunod semana. Correct. So ang ato na lang ini partner, ato ang pangandaman usab ang ato ang graduation. Ato ang virtual graduation partner. Correct. So wa naman gitay oras sa sunod. Correct. Sa ato ang sa ngalan na lamang sa ato ang Schools Division Superintendent, Dr. Danny Cordova. Kami ang inyong kauban karon, si Jaril Casilaw, kauban ang akong partner. Ako sab si Domi Mata og sa ngalan sa mga school heads dinhi sa Pagadian City Division na kumuingon kaninyo maayong buntag kanatong tanan.